Ngita mo kunin mo kay mamahaw ta. Ngita. Ikaw na ka? Mana? May pagkaningita ka na ko. Usap nung karon, di naman ko pagkitao ni mo. Ikaw na magkakaon. Oh no! Nalisam ka gika, naglaagman ka. Ano pagkikahin ulit? Hulat nita ka na ako kay mamahaw tanduha. Ulat. Ikaw lakon? Na nagmatagin mo. Maritis ka dahil na balay? Nagmaritis ko pero naghikay mo ko daan. Hikay. Dapat maghulat pag ka na ko nga. Gutom na ko, kapoy na si paabot ni mo eh. Di pa ka sa una kay yung mata ni mo, imo di kong kapihan karon. Ilo man maglungag, bulakaw na ka. Ay, sa una man to. Sa una. Lahi man sa una og karon. Ha? Pero paabot pagpunta ka na ako. Paabot. Ikaw na. Wala pa ko'y pamahaw. Ikaw na yung pag-abuto na ko. Pagkaw na dito. May pagka kay busog na ka. Ako wala pa ko kakaon. Nagulat ta ka na ko. Naramta ko na ng silingan unta. Kapoy kay sigulat ni mo ay gilagan ni kanako. But lang nimo. Sayo pa kayo wala na. Nalaag na. Diya may nga pagdungag pamahaw, bahala ka diya. Oh no. Ikaw nito mo kinaanag na buko kaon na ko ra isa. Una ron. Labong sa una. Dili mo kaon kung wala ta sa atubangan. Sa una man to, sa una man to. Karon na ay anak yayahay ti kaon ay. Wala nga na din na. Ha? Hindi ay. Ukad mo dito, ukad mo ko ah. Nga man kay kamot. Sa pagto ka na. Ilang kaon mo ginungita kang duha sa una ra ni tabo. Pero na may tabo. Wala kang ilad ba ni mo oy. Ano si mo pagkalagan? Wala naman tayo spark Nausap ani. na karon. Spark. Wala na kay spark ba? Sa battery sa trap, spark. Spark ka. Wala na siya pagkagabi. Banguman na pa ni hapon. Cellphone dito. Pagkahuman matulog. Ay, oras ko ah. Ikaw no, may kay oras ko ah. Akong brief niya, buslot na. Ano mga gartira na buslot ni wala ka katahi ana. Sige ka galaab. Ano ako mga brief ito? Buslot na ang kwan. Ano nang gubang mga brief ni makaraan naman gud kayo na ato pa nang niaging tuig. Kapag ka rito, murag gisaka ka kabuhi da. Bisig gitahin na nato natin yung brief hala sige ra gyapon gaingon nga. Wala gitahi brief, wala gitahi brief. Bisig gitahi na. Ingna na lang jud nga ato pa nang niaging tuig. Hindi ba di mga dunot kadugayan mo sig suot. Ikaw makaon na ka dito. Sabi ka intawan ay. Ah, ako di ko ganahan makaon. Bahala ka niya ako, manakong kaon. Ay pa ka kay busog ka. Busog. Ikaw maghulat na ako, naramta ka ng duol, pinari pagtawag na ako. Lisod. Ngaon ta. Itawag na lang ako ni mo, Lisod po. mamahaw ta. Lisod pag tawagon ti ka nga, babaan mo ga. Abog naman ang istorya dito. Anak mo ka. Kain ba ni mo oy? Pagkaon na dito. Gusto ka. Ani jud ay nino, magkadugay, magkalami. Ang kalami ang Kanang sweet mayra pormiro. Pagkadugay na dili na sweet. so anak din na. Nga na. Asa man yung kinataan ni mo gabi eh? Mutana mo ka. Ngita mo ka karon pa ka ngita. Kagaw na huna gipalit og sudan. Sabi ka ano mo gabi din. Ang para sa kuwa ba? Kanos pa ka na para? Para laglaan. Wala ako kwarta dai. Dapat magdahig po ka para sa kuwa, dili kay. Unsa man ko baboy kay pakanon na kanunay. Ito rin kayo na na di ako. Nga oy, wala man galit tay pang paghid sa tong dagway kay. Ya ano na mo. Gilaagi dito o pangay sa mong silingan kay wala gyud ka pang limpyo diha tanawa na tong bagira dito. Unsa man taong kay Unsa man po nagpaghugas na ko nga wa pa man pud ko kakaon. pagkaon na dito. Daghan kita istorya ha. Ngao na na kung Hilom, pagkagabi di pa jud ta malingaw. Kay ayun di kaluya. unsa man ti ka day. Dili kay mo barog. Sa naman ang taon oy? Sa mo ti ka paglingaw day hadlokon ti ka nakapoy na kayo. Ah, Kapoy na kayo hadlok day. mo angay. Daghan pag istorya niya mura ra ba pud og makabuhi og kalag ng iya ah. Nang sa naman taon na oy? Gamatoy pa. Pati pa jung luya ha. Di ta malingaw. Pagpag ti madunggat ta silingan ya. Tay siluuray man imuha oy. Ang kata mga angka. Siluuray man imuha oy mga kadungo ko silingan. Sana siya ulaw ta. Aw. Gamay siya. Siya rin nakabaluan na. Oh, naigo ka? Yung mga ano ka. Karati ka. Karon kanino? Kaya lagi tika ay pagsaba po gamay kini to kay madunggan ta silingan. Kaya Sino yan? Karon kanino? karang ka. Wala tinuray ha. Lagi. Kanino?